As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipangaliya sa Ginoo ang kalinaw, kalipay ug panalipod alang sa tibuok kalibutan labi na gyud dinhi sa atong nasod. Batok nining mga katalagman o mga kadautan o ato sang padayong iampo ang atong mga benefactors and donors na nagsige og tabang nato sa atong mga proyekto pinaagis pagpamalit sa atong mga slots nga unta hatagan sila sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan karon labi na ang maayong panglawas. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita gamhanan og walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma, himoa nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sa samang pagkaagi, sa atong pagkahuyang tabangan kita sa Espiritu, kay wala kita masayod, unsaon nato pag-ampo, ang Espiritu mismo nangalyupo sa Dios, alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihuna-huna sa Espiritu, kay ang Espiritu mangalyupo sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nagigugma kaniya, ug sa iyang tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain, wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
tanan kong paglaom, anaa sa imong may gugmaong kaluoy. Ginoo, ang tanan kong paglaom, anaa sa imong may gugmaong kaluoy. Tanawa tubaga ako, o Ginoo Dios ko. Tagaig kahayag ang akong mga mata, aron dili ako matulog diha sa kamatayon. Ayaw paingna nga akong kaaway, nakabuntog ako kaniya. Tingali unyag malipay ang akong mga kaaway sa akong kapakyasan. Ginoo, ang tanan kong paglaom, anaa sa imong may gugmaong kaluoy. Bisan nagsalig ako sa imong kaluoy, palipaya ang akong kasing-kasing diya sa imong kaluwasan. Awita ako may tungod sa Ginoo, maayo siya kanako. Ginoo, ang tanan kong paglaom, anaa sa imong may gugmaong kaluoy. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini miadto si Jesus sa kalungsuran og kabalangayan og nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay rabay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang mosulay apan dili makasulod. Mubangon ang pangulo sa panimalay og sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, 'Sir, ablihi in taon ang pultahan.' Mutubag siya kaninyo, 'Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo.' Unya mutubag usab kamo, 'Mikaon og miinom kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa among lungsod.' Apan mutubag siya pag-usab, 'Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako kamong mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy
og pagkagot sa inyong ngipon inig kakita ninyo kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob, ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tao nga mga bot gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga motambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kayo kung nato yung mapuy-an kining tubag nato sa Salmo. Nag-ingon nga Ginoo, ang tanan kong paglaom anaa sa imong mahigugmaong kaluoy. Duha gid ni ka virtues, gugma ug kaluoy. Nya gihimong adjective ang gugma, mahigugmaon, loving, mercy. Magparis ng love ug ang mercy, wala ka nang hahanapin pa. Na lingiyay mong tupad, ing na nagparis na nimo. Ina nagparis ang love ug ang mercy. Usahay no, love and jealousy. No, magparis na usahay. Nya karon sa mga batan-on, love and lust. Usahay sad, love and greediness. Usahay, love and possessiveness. Murag inaana bitaw ang dating. Kabantay mo? Wa mo mutingog. Si San Pablo sa unang pagbasa nato karon naghisgot gyud siya nga tabangan kita sa Espiritu Santo, dili ta kamaong muampo ngadto sa Ginoo, pero ug pasudlo nato ang Espiritu Santo din hinato tabangan tanyag ampo kay kahibaw man siya unsaon pag kuha ang gugma o kaluoy sa Dios. Kay Dios man siya. Muna'y nakanindot sa gugma o kaluoy sa Ginoo. Bunga ni anang iyang gugma o kaluoy or mahigugmaong kaluoy natong mga makasasala, gitagaan ta niya sa Espiritu Santo aron mao kunoy mag-agulo sulod kanato. Murabag naoy mo ampo ba? On behalf of us. Pero ang pangutana, suod baka ta sa Espiritu Santo? Magpag-guide baka ta sa Espiritu Santo? Kay kanira ba sang Espiritus demonyo? Maningkamot ba sa ni nga makigsuod nato? Be kono be, lingian sa dimong tupad, ing nakinsa may masuod nimo, Espiritu Santo o Espiritus demonyo? Ina. Nganong nausab mo ng color sa imong buhok, kinsa may suod nimo ana, Espiritu Santo o Espiritus demonyo? Kanang imo rong kilay, ngano man ang naingon ana mo na, kinsa may gatudlo nimo ana, Espiritu Santo o Espiritus demonyo? Kanang imong paggamit sa imong kwarta nga di jud ka mo palit og slot, kinsa man suod nimo ana, Espiritus Santo o Espiritus demonyo? Kanang dili jud ka mo bigay, di jud nimo tagaag agianan ang imong silingan, di jud ka agi bisag motor kay imo yung gikural ang imong yuta. Unsa may gahatag nimo anag tudlo nimo ang gagiya nimo? Kanang imong sakyanan nga anha gid nimo iparking anang karsada nga agianan ginas publiko na imbis two-way na one way na lang hinuon, kinsa man say gatudlo nimo ana? Kanang sige nimong pangurakot anang flood control, mga PhilHealth ug uban pa. Napatuyon sa to pataba nga 1 trillion, kinsa may gatudlo nila ana? Espiritu Santo o Espiritus demonyo? Kanang mga inaana ba?
Og kamo sang gasigig palit og slat, kinsa man say gatudlo ninyo? Ako sad nga nagsigig baligyag slat, kinsa man say gatudlo nako? Ambot lang. Nakaron unsa may mga mahitabo kung giyahan ta sa Espiritu Santo. Ang una gyud mawa ang atong sala. Ang una gyung itudlo sa Espiritu Santo nato kana gyung pagwagtang sa sala. Sayon ba buntogon ang sala o lisod? Nato na sugod na mong lisod o mo na. Tungod anang sala, mura man gud ang sala og clog up, mura bag sa ato pa ng mga ugat kana bitang moingon sila, uy, taas na kay imong kolesterol na. Muatake ni kay ni clog up na ni sa imong mga ugat sa imong heart. O taas kay kag uric na patay juga ani. O ngay na ba? Muklag up, gamay na lang king agianan. Nya mag-anam kadaghan ang atong sala, mag-anam gyud kagamay na lang gyud ang agianan sa balaan nga kinabuhi kanang holiness. Mo ko na muramdag mo, murag bato-bato ba. Nana. Nya gimo nang kuhaon kay nipilit naman na nimo, naanad naman ka anang salaa, sakit siya kuhaon. Mao na kanang imong jealousy nga kuan kay ka, siloso kay ka, kuhaon na nimo, ilisa na nimo og tolerance and acceptance, maghilak yun ka. Nya dili ka andam mohilak, maglisod ka ana. Mo na maglisod sa kagsod sa langit. Kanang imong greediness, avarice, kahakog sa pagpaambit sa imong kwarta, inigkuha nimo ana, sakit kay na-attach man ka sa imong kwarta. Sakit oy. Labi na gyud mo palit ka og slot nga challenge. Press atong Grace 70 slot challenge 7,000. Galisod gani kas 100 nga usa ka slot. Samot na ato kas challenge 7,000. Samot na gyud ari kas PPSC na to nga tag pila to 162 slot challenge na pila man na 16,200 na kalisod ana uy. Ngin ana ba? Mao na una gyud natong bation, sakitan ta. Pero sige lang, kana bitang i-bypass o pirahas kasing-kasing, aron lang yun maka-function ang kasing-kasing, kay ni-clog up na. Unsa may mahitabo? Sakit ang opera, sakit sang bayronon. Pero naagi mo gambol eh. Magi nagsolicit na to dire, kita galisod na ta, hapit na ta way kwarta din pero mo pisik-pisik lang yapon taghatag anang magsolicit kay maluoy man ta. So nakamoingon ako, pader, nasakit sa kasing-kasing ang akong anak. Wa pay tuig ang edad. Operahanan unsa toy mga procedures. Ang total pader mga 2 million among kinahanglan. Wa gid taon mi kwarta. Ako sa ngunahuna, ay sus, wa pa man ni tuig ning bataa, anghel pa man ni. May pagdi na lang ni nila tambalan. No? Kay siguro maginang musod og langit. Bitaw, nganong gastuan pa man nimo? Pasudlan na lang naglangit. Ang uban gani karon, healthy kayo, gi-abort man. Sunan ka ng 73 million average abortion every year, tibuok kalibutan. Di man jud kumutuong masakito na mga bataa kanang gipang-abort. Awa mo kibaw? 73 million average recorded induced abortions based na sa WHO nga record. Since 2023 hangtod karon mag-average nag-ingon ana 73 million. Sa una 50 million ra na. Karon ni average nag 73 million per yung pinatyanay sa mga bata. Unya ni ay hapit na mamatay nga bata. Hala gastuan yung minilyon. Usahay ba muratag in general ba? Usahay di ay uban nagsigig patay sa bata. Di say uban gasigi og pangutang kay para lang yun makabuhi og bata. Hay may sakto ani.
Ay may sakto. Kung arita mangutana sa Espiritu Santo, moingon gyud ang Espiritu Santo, tumana ang kabubuton sa Dios. Ayaw pugsa pagbuhi ang patyunon. Ayaw sagpatya ang buhi. Kana ang masakiton, ayaw pugsa nga mabuhi gyud, labi na gyud stage 4 cancer, kidney failure. Ayaw na lang nagpugsa kay patyunon naman na. Igugmaan na lang na, tagain na lang na sa mga normal nga pagtagad. Wa na patyunon na ay pamugos. Pero kanang buhi, himsog, ayaw patya. Unsa maroy makapatay sa mga bata, abortion, pills. Unsa may makapatay sa dagko nga mga healthy kaayo, drugs, gubat, purting patay kanang unemployment. Tungod sa unemployment, mapugos og kapit patalim ang mga batanon. Ang uban mamaligya na silang lawas katong arang-arang og naong makapalit ni usahay ana sa labi nag ubay-ubay ang kolektar ang adlaw minatay. Makapalit kitag buhi usahay. Sala. Mapugos kay wa tay pag tinabangay. Kaning korupsyon, purti nang mapatay ang korupsyon Purting mapatay na. Daghan kay nangamatay sa flood control palang daan nagikurakot, trillions ang gikurakot sa flood control, pila ka buok ang nangamatay kay naanod sa baha, natumpagan anang mga riprap, mga landslide. Labaw na ginang PhilHealth, nagikurakot nilag maayo, nga pila to ka billion pesos, 80 ba to kapin, billion ang gikuha. Pila ka buok ang dili na mapatambalan, nga buhi pag ginunta kay ito, himsog pa, gamay rantang tambal kinanglan, grabe na lang hinoon, kay wag ikatambal. Ayaw patya ang buhi, nga mabuhi pa, ayaw sagbuhia ang patyunon na. Mo na gusto sa Espiritu Santo, na, lingay mong tupad, na buhi pa ka, o patyunon. Ayun na. Bita na usahay din 95 years old. Galisod naglakaw. Nya ni sakit ang dughan. Nya moduol din ako, pader, hilingi ko pader aron mawa ni akong sakit sa dughan ako. Pila na may edad nimo? 95. Nako ay di na madaghiling oy ana. Sakit na gina siya kay nangaluag na mo ng mga tuwerka. Pader, kining akong tuhod sakit kay pader, maglisod na yung kong tikang pader, sakit kay pila na may edad nimo? 89. Ay sus din agi na maulian dawatan na lang na wata na lang, hapit naman yun, hapit na gamay na lang kayong tiwason tiwasono na ayaw na nagpugni. Mao na mga igsoon, ang kabubuton sa Dios mo'y atong sundon, dili ang atong kabubuton. Unya, matod pa ni Kristo, daghang naguna, maulahi. Daghang naulahi, mauna. Kani di ang pagsulod og langit, di mag-agad og time frame. Why time frame? Why punctual? Wa say late. Ay mo pagtuo nga kamong gasigig simba din hisukad pa bata pa mo, siguro gud mong malangit. Why siguro overtikan lang mo anang gasigi lag inom dihang wa gyoy simba-simba, inig-inding radi ay silay na langit, kamoy na impierno. Or kitay na impierno. Lagi. Kanang gasigig inom diha. Simbako pananglitan, mukalit na sila og sakit ng ilang lawas, nya makaamgo sila sa ilang bisyo, nya mubiya, muarig simbahan, nya mupalit pagyog slat, nigpalit og slat, muhilak pagyod sa kangilad sa iyang kinabuhi, o nya
ang iyang asawa nga nagsigig simba diri ni desisyon na sad nga tin-agyog ko mudawat ning animal dako. Total ang among mga anak ni graduate naman, stable naman, wa na ko magkinahanglan aning buang-buang dako. Ana. So pag uli niya sa inyong balay, naghilak na siya, hubog lang yapon. Wa ni mo dawata. Wa ni mo dawata. Karon nilakaw siya, naligsan, di namatay. Karon ikaw nga wa ni dawat niya, giatake mo sa ka, di patay sa ka. Tiwasono naman sa ka, guwang na gud mo. Pero ikaw, sukad paminyo pa mo, sigig yung simba, yung naong simbahan. Katong imong bana, kausar yun, nakasimba, naghilak, nagpasaylo. Inigatubang niyo ros Ginoo, kinsa kay dawaton sa Ginoo. Oy, ambot lang ninyo. Sige. Ako, di lang kumutel. Pangutan ang Holy Spirit. Basta ang iyang gisulti dire, daghan ang nauna, maulahi. Daghang naulahi, mauna. Usas iyang example ana ni Hesus, kadto si Dimas, inomdomong Dimas, di ba katong gilansang sa krus duhang tukbok, istas kuno tong diri suanya, Dimas kuno tong diri stoo. Sus kadtong duha ni angkon gyud sila nga sukad sa ilang pagkabatan-on hangtod ni pilit sila sa cross, angayan gyud silang ilansang sa cross kay nganuman pulos binuang pulos krimen ang ilang gibuhat. Kato pa notorious sinners. Pero si Dimas adtong gutloa iyang gibadlong ang iyang kauban nga nibugal-bugal ni Hesus nga kanaog diha sa cross. Mesiyas nga ka, kanaog diha, kami sad, pakanauga sa niya mi. Niingon dayos Dimas, bay, wa ka mahadlok anang imong gisulti. Kita angayan tang ilansang sa krus kay mga sad-an ta, kriminal ta. Pero kining tawhana, wa ni sala, naapil og kalansang nato. Unsa man na siya? Nitanaw na siya sa iyang sala, unya wa na siya muakyos sa iyang isig katao. Unya nihimo pagid siya og preaching the gospel for conversion. Mga acts man na nga gusto ni Kristong atong buhaton. Preach the good news of salvation, repent. Di ba? Unya have faith in me. Iya da yung gisumpayan. Hesus, hinomdumi in taon ako kung maghari ka na. Faith. Wa na. Pila na lang ka oras. Patay na sila. Unsa may gisulti ni Hesus? Karon dayon, kuyog kanakos paraiso. Naunlan si Mama Mary, si Mama Mary, wa kasuod og paraiso. Si Saint Joseph nga namatay una, wa kasuod og paraiso. Kadto mga propeta sila si Moises, wa pa kasuod sa paraiso. Kay didto pamantos impierno sila gihold. Kay di pa man abli ang langit. Pero ang kaning tulisan nga gilansang sa cross, maoy unang kuyog ni Jesus pag abli niya sa paraiso. Kay ngom siya karon dayon, kuyog kanakos paraiso. Siya man si Jesus ang miabli sa paraiso pagsaka niya, kuyog tong tulisang dako. Sige. Katapusan na lang lingi sa imong tupad. Ingna unhan ti kag palit og slat. Ingna ba? Ingna unhan gid ti kag palit og slat. Kana bang mag-contest na magkisay unang makapalit og slot kay igpalit ni og slot siyempre recorded na dito pero may ka unya na lang basig mahutdan na hinuong kas panahon kay matud pang Hesus diri sa ebanghelyo inigsirado niya sa pultahan magbarog mos gawas magsigi mog tuktok Ginoo ablihi in taon kami moingon na siya wa ko kailan ninyo. Ganiha unta to, abli pa to, wa gid mo musulod. Karon ang gisirad ana, ning suod na mo. Wa na resibo para sa slot.
gihipos na ang lamisa. Karon, open pa. Na, palit dayon. Salamat ha sa namalit na tog slot. Mo ni atong update. Ang atong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin iabot nag 80,621 ka slots, naapay 619,379 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Open pa kayo niha, ayaw nyo huwatan nga mahurot na ni na magkagot yun ang inyong ngipon ba, mangita mong slot. Unya, naani 70 slot challenge nga tag 7,244 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC para sa atong mga projects dinhi sa atong parokya, ang atong halin niabot nag 46,522 ka slots. Nya naapay 53,478 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya 162 slot challenge ani 16,200. 105 na sa dangatong nadawat. Para sa mga earthquake victims, niabot ng atong halin og 14,449. Nya kuhaan atong na distribute na nga 8,773 ka slots, na apay 5,675 nga ato pang i-distribute in near future. Ato na ning i-distribute. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Naasa tay opportunity para makasuod tag langit kaning atong pagpasuga sa atong mga nitso. Available na karon ang pagpasuga ni ay mga lamisa dinhis gawas sa atong opisina didto sa sementeryo sa municipal ug sa Catholic cemetery nato. Tuwa sa didto'y mga lamisa. Ayaw ninyo huwata nga ma-close ha. Musira ra ba na karong October 30. Nya kamo sang mga napalit na para pagpasuga, bisita na mo inig ka October 30, labing dugay, alas 12 gabi aron nga ma-install na ang mga suga. October 31, pwede sad kutob October 31 sa hapon, kanang di pa mo gabi kay inig ngit-ngit na sa October 31, pasigao na ang suga hangtod November 2. Muna, bisita mo sementeryo, dadatong inyong resibo, aron mabutangan ang atog suga ang inyong mga minahal sa kinabuhi nga mga lubong nila. Lain sang opportunity nga makapasuod na tos langit kining pagampo sa mga kalag nga nangamatay, pamisa. Nanasad atong mga sobre para pamisa sa mga kalag. Suwat diha nya butangis imong love offering. Pasabot, imong gipaambit ang imong kaugalingon. Wa na dinhi ang pamisa to asluyo itong naasa kanang na diha love offering na para sa misa kanang nasa lingkuranan para nas formal offerings. Ang para pamisas kalag na diha sa atong mga boxes sa likod, naasa sa atong opisina, naasa sa mga lamisa didto sa atong mga menteryo. Kining tanan mingon ta nga pangwarta man na pader. Makakwarta ginon ang simbahan. Pero ang simbahan sad, ako nga nagdadi ni sa atong parokya, para sad ko makasud sa langit, muapil sad ko og pasuga, muapil sad ko og palit og slot, muapil sad ko og pamisas mga kalag. Haron pulos ta makasud. Kay kamura unya makasud, ako dili. Purting di malasan ako. Gatuo mo di sad ko magpamisa, di sad ko muapil anang pasuga. Nasagog ko yung mga minahal kinabuhi na namatay. Akong papa, akong mama, mga apuhan, wa naman, hurot naman sila kamatay. Akong mga iyaan, uyuan, hurot-hurot na. Sa mama side, duha na lay nahibilin. Sa papa side, usa na lay nahibilin. Mga tiwasono na kayo. Nasa ko'y pamisahanan. Ang mag-ampo para sa mga kalag, tagaan sa reward sa Ginoo. Iampo sadta sa Espiritu Santo. Ug ang mga kalag nga atong giampo nga makasud na ngadto sa langit,
muampo sa tunato in eternity samtang nagpanaw pa ta din. Nana gina siya. Manindog na ta katong gusto musud og langit. Pagampo sa katawhan, mga igsuon ubag pagtuo, ipadangat nato ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan ug mapaubsanon kitang moingon, Ginoo himua kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Ginoo himua kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga ang mga sakop sa balaang simbahan sa Dios makadangat sa kasaulugan didto sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga ang mga nangagamhanan sa kanasuran, mutahod sa relihiyosong kagawasan, ug mutugot sa katawhan sa pagpamati sa pagdapit ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga seryoso natong sagupon ang atong mga katungdanang Kristohanon, ug manlimbasog sa pagsulod ni anang sigpit nga pultahan, nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga sila nga nanag-antos sa balatian sa pangisip ug sa lawas, mapailubong mo dawat sa ilang krus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, makasulod ug abi-abihon ngadto sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Makagagahom og maluluyon nga amahan dawata ang among pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun namong amahan, among igasan, hanggang Kristong kinabuhi, aming bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa mong
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan dawata ang mga gasa nga among gihalad ug itugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang Gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga nga kalawat kanino. Apan ipamulong lamang ug mamaayo. mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan ining sakramento ug himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon na kaluwasan, divine salvation. Unya mahitabo ra ni kun ato giyong sundon ang Espiritu Santo dili ang espiritu sa demonyo. Salamat sa nagsunod sa Espiritu Santo, unya nagsigig pamalit na tog slots. Unsaon ga ito pagpalit og slot?
Primero, anhimo sa atong simbahan. Anhas opisina or anhas mga lamisa nga namaligyag slot or dito sa kapilya karon abot sa sementeryo o niya pangita gyud resibo kaya ato ginang resibuhan or inyong i-deposito sa atong mga bank accounts. Tanawa lang ni sa atong screen ang atong bank accounts or ipadala sa GCash pero sa pagkakaroon hurot-hurot nagka puno ang GCash ang maabli na sad ni mga first week or first day karong sunod buwan November 1 niya labig yung way limit ang ipadala sa kwarta padala. Tanawa lang ni mga ngan dinhi nga atong gibutang ayaw lang sad mo pagpadala sa dili ngan dinhi bisag magpaila pang taga Compostela pero waan ning mga ngana ayaw gyud ipadala ha kay di ginakaabot na rin nato. So salamat kaayo. Unya ang atong pasuga Osbonaco tag 400 pesos o niya kutobra ang deadline karong October 30 karong ugma no ugma ng deadline wala patay gid mo na gyud wa mo iko sige basig masira na barog lamos gawas magkagot inyong ngipon natiksi na to sila inakutob sa alas 12 gabi pwede sa hangtod na ma-extend na nato hangtod sa alas 5 sa hapon sa October 31 adto mo sementeryo dito mo pag malit or dinhi pwede sa dinhi October kay musiga naman na supposed to be ini ka kuna pwede sa gusto niyo pasigaan November 1 na lang hangtod November 1 palit yapon mo or gusto ninyo November 2 usa na lang ka oras siga pwede sa gyapon o gusto mo kay matud palagi ni Kristo daghang nauna maulahi daghan sang naulahi mauna okay basin day wa pa jud kay ikapalit og 400 pesos nya na masahiro pa kag habal-habal nya naka kwarta-kwarta kapag November 1 November 2 palit dayong kag suga amo sabot ra nang imong dako kay nag grasya. Unya karong hapon maghimo ta sa atong motorcade para sa mga look-alike saints mga almost 60 ni sila ka mga naong og santos atong i-motorcade ang mukuyog pagdala mo inyong sakyanan kanang maayo sa kondisyon kay gikan dinhi simbahan moadto tas Istaka mobalik ta padung Sumagay unya mosud tas Bulwang ngadto ta padung sa Tag-Ubi niyap tuyok tas Dapdap Saka tas Kambayog Dulhog tas Kabadyangan balik ta dinhi nga Malinawon ana og mukuyog mo siguro agyod nga makaabot mo dinhi nga buhi pa bitaw magampo ta nga maayong panahon ang mga santos ato sang ampuan. Unya sa ato mga schedule tanawa lang niya karon adlaw ato nang ibutang ato mga tarpaulins pero asamari lang karong Biyernes wala na ta diri anticipate wala na tay 6 PM adto na sementeryo 5:30 6:30 og 8 PM dito sementeryo ikasabado November 1 siyam kabuk atong misa dito sa sementeryo dinhi 6 AM ra wala na tay 6 PM katong anticipated mass ika-Domingo dinhi sa simbahan 6 AM 10 AM onya 5 PM wala na ta atong alas 3 wala na say alas 7 walay alas 8 ana dinhi sa simbahan nya dito sa sementeryo sa Pitsado sa Domingo nagyapon tay siyam kamisa dito kay adto magyud mo daghan mo bisita so sorry lang ka dito unya padayon tag-ampo nga maayo ang panahon maayo ang sitwasyon mukooperita sa pamaagi dito sa sementeryo nagkasabot naman mi sa atong mga barangay officials dito sa Cogon Barangay Cogon under man ang atong municipal ug ang Catholic Cemetery nagka-meeting na pod mi sa mga vendors na dili kay nato samokon ang mga muduaw basin pa mahapsay ang ato ditong pag sa ulog sa adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga kalag o mga minatay manindog na ta
Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon.